Magluto ka sad mi. Magluto mig taklong. Among humbaon. Asang sugan. Ayuha. Ay, bilig hayang na. Ayuha. Imo sukang. Sukang. Hala, tarunga. Tarunga para maluto ning dali. Karon. Di anang sukangan. Asang kahoy. Yate. Dili mao buwan. Katong binuga kay mo isugnod. At nyawa. Tarunga gigsa. At kasakit kong bata. Asang Haling. Yate. Dito dire sa pamunod ya. Lighter. Halinga ninyo. Astoy. Halinga. Idaplen na. Baik mo dagihay na tayo mo bahalinga dali. Dali. Ay magsisi na tayo ka, mura ba kong lipay? Sakit din akong batang. Murag ni. Itukar ko UTI. Umasa tapos iniwan na. Ay! Dali ah! Yate ka. Nahaling na. Mawaya. Idaplay na. Budak ko yan ang buwang. Nahaling na. Asan ka? Yate, hugawan ni kahare. Atong painiton. Inita. Asang mantika? Asang lemas. Dawata. Aduh tanga. Dawata. Asang luwag. Wow. Siga, isa dapat sigtanaw, siga Angga ka. Kana. Ayho pa. Na. Dusuy dito. Na. Atong ilunod ang lamas. Pagod ang lamas. Asang taklong. Buang. Yate imo ning gigsa. Lapuay ko ang unod. Dali lapuay kay mapagod na. Ang unod. Kuha. Kuha tubig, hugaw kong kamot. Buang! Ikaw sa tayo pa signisila. Bakit abnormal buanga ka? Duso! Kena, tihupi! May lang ka mong tayhop, buanga ka na yung sawa. Kuna yung lunod! Lunod eh! Ilunod! Ayaw! Mana! Dugay ka reply! Sige! Kuha na i-apil ha. Likod sa hangin. Tubig! Asa tubig! Kapahong sabon! Yate ka! Ay kong katawe! Isono pa niyo gitong tiner! Dali! Yate! Akan! Sabi! Yate! Ay! Ulihan ka gamay lang! Ay sa! Huwag parang pagod! Lingkod! Wanga ka! Ligom! Ay kong! Ay kong katawe! Buta na!
Asa tapos kaliro? Ang tabon! Yate! Kagamay, are! Buwak! Ay, lagi kong katawin! Ilisig na ko! Yate! Ilisi! Karon! Murag hapit na ni malata! Gabi na! Asang lamas! Pati susuka! Lamas asino bitsin day! Karon! Atong bitsinan! Atong asinan! Pagkahuman! Atong patisan! Karon! Yan ang sili! Dagang kayo! Ako na ibutang sa taklong! O, gani! Yan ang sili! Lami gani! Weh, di nga. A few moments later. Luto na mong humba nga taklong! Atong dilawan! Yate init! Yummy. Kaya mo! Weh, di Wow nga. niya! Pagwa ka nun! Buwan! Katong binuga kayo mo isuglod! Agay.